ang suportahan sa atong lugar. Estrella Laranjo pagkakonsihal, di nato galimtan sa atong botaran, para sigurado atong kalambuan. Ato ang suportahan sa atong lugar. Estrella Laranjo pagkakonsihal, di nato galimtan sa atong botaran, para sigurado atong kalambuan. Mga kabarangay, kita karon kay managhiusa kang Estrella Laranjo, niyara ato ang suporta, kay anaan niya ato paglaom nga mulambo pa ang dikayas, dili siya pareha sa uban nga puro pakitang gila. Siya ato ang kinahanglan, kay dali rang maduulan sa serbisyo tinud anay gyud og ato ang masaligan. Maong dili siya nato kalimtan sa iyang pagkakonsihal. Syempre Estrella Laranjo na atong suportahan, sa iyang paglansar karon tumong niya nga gusto kita na matabangan. Sa mga kalisod karon panahon na nga ato karon nahi aguman ang ato ang inahan, nga sa tong lugar nga makapalambo wala nay lain atong iboto. Estrella Laranjo ato ang suportahan sa atong lugar. Estrella Laranjo pagkakonsihal, di nato galimtan sa atong botaran, para sigurado atong kalambuan. Ato ang suportahan sa atong lugar. Estrella Laranjo pagkakonsihal, di nato galimtan sa atong botaran, para sigurado atong kalambuan. Ato ang suportahan sa atong lugar. Estrella Laranjo pagkakonsihal, di nato galimtan sa atong botaran, para sigurado atong kalambuan.